Ida daya. Bak mabaya sinapsuhan kau. Masukin ni kadulasan niya un. Napagubos. Aun panglag kau kuan biya dan dia. Unuunin dan dia. Na aman-amanon mo, ang palakbulakbuan mo itong pamuti pag inom-inumun mo. Uwat. Nauwat siya. Baka pilahang kadlaw. Kami sa nawa maka-upat. Makaupat. Nanapsuhan ko to. Napsuhan kita ha. Ano na, ginapsuhan mo. Ay mo nakuha din. Uno. Ano mang laga ko dan dia kuso. Paglagaw. Siya din din. Kita mo nagsunod-sunod di bakul kan mo ka nag... tagisan. Kinakuwi nagtama ng nawa ko maapo. Kaya ito na kulangan bata ko. Ipabuhi mo pa sinilunan ang napsyo di ako pagpaiko na. Nagpamili planning na Piyayin ako. mo yung kulangan bata mo. Kanay ito ka mo makusang sindi pulong ibang pairs. Ba't Dahil na? kulangan utot mo yan Hindi da. ka nagkayaw na saril. Siyo. Iyak ka. Yan ka. Nakusala ko sindi po ibang Wala pairs. bukod. Ado kayo. Siyo yan tatak kamuputing niya siya ina. Ay, may baka manghimuting ibang kitaulas ko. Pati ikatulak ko pa Saudi. Yung ko ini. Pinaginiya ka kulong ha. Di na ako pagdagaon. Napagubos. Manjari. Dito man ako sa Saudi nagpabima kamon. Wapang hati mo. Ikatulak ko. Katoy ko no. Loko ginasawa ko ini magpabima kamon. Nakakan. Loko marin lang iram. Siya kali magkaon siya paalakdan niya. Aribisyo. Nabok ko biyahe ni. Aribisyo. Dinakita ka kung nangusaha siya. Maghilot-hilot. Pagkalaw niya. Ay naman ko. Siya kali siya inhilot. Biyahe ni ba? Dahil gimayaw ni Kuan. Ni Alcadil. Pagka lawgya tiga nauna kapito ka kulong yung tujunil ayas kulong nga si dugo-dugo na ibayas ako si dugo-dugo na nagwa na gidugo sa kaliwa tuhat to Intaw ini pamumukpukan siko. ay may bakan mag-isa magpajurak-jurak tumasa ko makulya lagi-lagi Kita awa. paraw-raway pangandal mo ayaw tuman na yari saksi nagpuligat na yung mata Ayan hikuan ini. yari lo giputli Putli. mahaba ilog Balik ka timbel duwe. balik ka ta pag ini hawa Mapilit pa lang yung beldo ko. Ama kahuy way nagagiwan Islam. Way nagagiwan Islam dap-dap. Biya katungtong ko si Fish niya. Di makatungtong ko na si Biya mga aduh, assalamualaikum. Way nga siya maglugo. May nga siya. Palugot. Kaya lilikuran. May nga siya. Suy-suyan ta ko muna si Matang siya. May ta. Simpag kawin na mukha Jurma. Siya sa lima na kalugo. Isyo. Siya. Isyo. Pagtiyaw na mukha Jurma. Katabihan din na ba ko yung manan, mag-story ka kanila he. Yali mo man na ako. Kapti na ba? May atsan lumo ko. May at lumo ko. Magtanghol. Na. May at. Balik ko naman Maria. Kaya makaputi. Okay, sa isang. Punuan ka nyo kay balingkuron. No, pastorin ng anak. No, pastor dangin ng anak. Biyahe ni pag. Napabiya di may naupasin. Wala ba na ko? Biya labi. Ikyarayaw kay mo papalabi. Limabi. Ano naman sa video po na yan? Apo ay nako managlasag na. Paglungo na dyan ka. Naulihan na. Yung kakasiman na Paulian ay kakasiman na. Amat ka kasi man na. Patawalan ta na matubig ka. Tawalin daw to. Wala kayo. Unoy kamaan mo, humabanta ko mo, ito humaupo. Ay doon naman, pahaway ta ko, kumat bang hindi humaba pa inay kuna kumano siya. Nabusugan ta na ini. Pasahin na. Unang baso tayasin. Pabiya din mo na, muna bang biya kako ini, amo na biya na anong kilang niya kata. Pare ko ka ha. Para way pagpangarap mo ay naku maglingi-lingi. Panginoy-toy na nakaw. Karot yaw. Jubi ko ba? Kaya Buklat. Aswa pingal talaga pingal magluwa dito. Katoy na lugo na ka. Hindi ako kasi pagtawan mo yun. Apachi. Bukay, bukon. Pachi ba nga siya ba? Amount ko. Amon man nagtawalet to. Katoy na lugo na ka. Puro tato naabot ko. Naununo na ba'y naabot mo? Ay! Pareho. Dari kita mo lang si tao. Di kita marabis siya. Pareho mo yung kakahinang mo. Siya pa sila ni di ka mo. Hiwig na mo kuri. Hindi kami mag-ugamok kamunik ha. Lo, bulo yung magkumano. Kunin ka ba mo manok? Blackil, Bulma? Wanda, ikaw ako. Bantam?
Adobo. Pila ini. Adobo. Pila iklogin ka ba mo? Pila sampul. He, di na ako magyanik. Adobo ko rin ko ada mano. Aw darang tiataw quick lo. Katoy na. Ay nabada ko. Ay tada ko, pwede man naubat. Katoy na. Pwede man naubat. Ay inom ko, amo na sa ining vitamin mo, wag ko rin magpakakuan, magstasin dugo mo. Ay inom ko paracetamol. Ini ni Alpidon. Ini ni kondom. Ini ni Wipinami. Ini ni Kultal. Ay wag siya pati kunubat. Ay hello la. Bukod niyo ako pwede mo lubat. Patayon niyo ako. Kanila ko ba? Ba't ko ba manumayo rayo? Ay no muna ko si mga kundong-kundungan yung sin. Ay Uwan! Apa yan din naman? Kundong. Tanggaw lunasan. Nagatoy na parawan ni paglaw mo. Dumaw sa tingog mo. So ay haro na Silaya. yan. Pa kumanak kay nga si maubat happy yan. Ubat ba? Ipag-Virgin Heart Station. Ay, may pa. Virgin Pearl? Right mid. Oh, Right mid sa to. Amo ni kay ngat ko si maubat. Ay, basta right Ano mid. kawa? Ay kuhi kuno. Eko he, iban? In the region ini, eko he. Ay, wait. Ika na. Okay na. Sana. Napawiyati daw yung gudian. Wait, kita ko bang okay na? Okay na. Okay na. Loko. Katoy na ba? Okay na. Ay, diba? Katina. Pugtol pati tawin yung mga sini. Ay nahilong labang inatya ko. Ihi ba ako? Katina ba? Katina. Ayaw mo naman pa eh. Sinukot na. Inom ko. Bati hilaw ko. Bahanang ka. Ay, mapulat ang daing. Ay, maintuk ka. Bati ko. Ingat sa Bahanang ka. Mapulat ang binginto ka. Mabaka na ko sa Tori. Ay, makakampungan. Ay, may magtihilaw. Bakimikit na masin paglukong. Dayang hindeng bayari hakahoy sino. Ay, namahingat ko. Maingat hinuli. Nadumog ka isa ba? Ano, umay ko naman ni Maingat. Bakit na ko siya? Ay mo ba?